Kana, malipay ka sa boss, anak ba kayo? Walop kayo. Nagsakay man siya, pick-up na pula. Boss, amo na boss, lumuha ka na ha? Matik na, boss. Kay mong gusto, boss? Walop imong gusto, boss. Kami na'y bahala na, boss. Say gusto nimo, kanang anak kayo? Oo, kanang anak ba? Boss, katong walok nga chika among kwaon ron katong murag si Lady Maria, boss. Say gusto nimo, boss. Itong murag si Linor, kaya kay na namo kwaon, boss. Saligi mi, boss. Salbar ka. Basta boss, kami na bahala. Anya, boys, ready na mo? Yes, boss. Isuot na ninyo mga kalo. Tara, let's go! Yati, bukatan ninyo, oy. Bangon, napisat ako, Dre. Pre, mo, pre! Pre. Ano, wala bantay, pre. Ay, pre, chika, pre! Utosan 24 na, magbago na kita. Balik na kita kalagan sa kinahitasan. Uy! Walo ka, chika, uy! Uy, nanapo na yung upat ka manyakis. Walo pa, boss, uy! Say walop. Perting walo pa! Mga manyakis man ang tawhanan ni. Walop kayo. Tinaw kay telescopic ba? Mamers, manggaya, boss. Wala may pagkay. Kana, malipay ka sa boss, anak ba kayo? Walop kayo. Anak ba itong giingon na to sa iyahan, no? Grabe makay makatabi sa kuha. Makaduda man kaayo. George, dito ka sa wala. Uknol. Liputa sa tuo. No! Palito. Sunod na sa kuha. Copy, boss. Tara. Hey! La! You are not allowed! Saksi mo! Nagibit-bit na sa isa, oh! Dali, boss! Boss! Kaya sa boss, patay. Surtihan ni mo, boss, oy. Ay, nang paladra, Ako na'y bahala ni. Follow me. Sundan ako na yung upat, be. Run. Nang boss, oy. Suluhon man po niyang adlaw po. Di man po na-share na sa tuwa. Nagsakay man siya, pick-up na pula. Naluyan ang bayaan na, uy! Boss, imong gipaabot. Asa man? Nana sa likod. Love? Love sa Manila! Uy, ang pinani mo, boss. Sikat kita ng boss. Patay ko tayo ron. Malamay.